Mga kasans, ang video nga akong ipakita karon sa inyo usa ka pagtulunan. Diin niya kita karon sa tagakanan og isda dinhi sa Australia. Gikan og gikan og sa mga fisherman, gikan sa mga mangingisda diri nila i-drop ang mga isda. Karon dunay bulanon nga deboner dito. So atong kuhaan og kinini ang video mga kasans aron makita ninyo kung giunsa niya pagdibon ang maong isda. So taud-taud mga kasans, ako ipakita sa inyo. Watch and learn mga kasans, nga ni pagdibon o higanting bulinaw, kani tirada ka din he, karon balihon na to ni, kapag ka din he, piktus ka din he, piktusan po ni mo din sa ubos, kini-kini, kana, karon mulibot na piktus na gamay, o karon andamang baril, kay sabon ta ng tibok ulo, karon, putlon ta ng ikog mga kasans, para sayo na lang, karon, dito tumoy, pagian ta ng kutsilyo, kanang hait ha, kanang dili, hait yung kutsilyo, kini-kini, duto na to ni, tiraan na to din sa, tunga, hanto dito sa lahos na tumoy, karon, piktus na gamay din he, dinhi kana tanggal na ang tanawa unsa kasayon ang trabaho kasans karon na nate pang sabaw hinuan na to ni diri bigyan to diri gamay kana hiwaon na to ni dinhi kani ilahin na to ni pakitunta mo kun sa kapresko niya hiwa ko diri gamay o tanawa o nate pang sabaw kilaw karon tiwason to tong pikas bahin atong agian kini tambok-tambok sa tiyan tanggalo nato human na atong trabaho kasans human na dayon ana kadali. Saludo sa harap ng bandila, Kastila, kapang umaalipin sa alila, sinakop ng puti ang mga kayumangge.